Mga kapuso, karong buntaga atong hisgutan ang kinabuhi sulod sa prisuhan ug ang storya sa pagbag-o ug pagbangon sa kanhi person deprived of liberty ug karon successful welder na nga si Melvin Ruiz Labitad. Sir Melvin, mayong buntag ug dayon sa Atome GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag, sir. Okay lang, sir. Sir, usa nato hisgutan imong kaagi isip kanhi PDL. Pwede ba nimo ma-share, sir, ang rason ngano ka na priso? Na-preso ko, sir, tungod sa kaso nga malicious mischief. Paano man to, sir, nang sulat-sulat ko no, sir, ba? Sir, dihang nadakpan ka na o gidala ka na sa prisuhan, unsa ba ang nagadagan sa imong huna-huna kani adto? Wala, sir. Kalma lang ko, sir. Kay amo kabalo madakpon ko nila. Sir, unsa ba ang kahimtang sulod sa prisuhan ug paunsa nimo kini ma-describe? Lisod yun ang kinabuhi sa sulod sa prisuhan, sir. Kay una, wala kay freedom dito. Puros pader ang yung makita. Okay naman, sir, kay na-detain ko sa amo ramang lungsod sa saan. Makakaon ko sa 3 times a day. Tulo ka busy sa isa ka adlaw. Hatod akong pamilya sa akong rasyon sa akong pagkaon. Napoy tubig, napoy palikuran sa sulod sa prisuhan. Ang sulod sa kong una to, sir, wala kayo ako nagpawala sa paglaom ko ang po sa Ginoo na masulbag ka ganing problema nga akong gatuko. Dili ako sagdan sa akong mga ginikanan. Sir, giunsa po nimo pag-adjust sa environment sulod sa prisuhan ug unsa pod ang dagan sa imong huna-huna niadtong tungura? I-relax sa ako ang kagalingon, sir. Relax, kalma lang. Ampo sa Ginoo. Akong gipatigbabaw nga mo kalma ra akong kagalingon. Ampo ko, sir, sayo sa buntag kaning gitawag sa Muslim nga padjar kay man mo balik Islam 5 times a day sa alinsunod sa pagampo sa mga Muslim. Akong gipangayo sa Allah nga mahuman kini akong problema, makagawas ako, mahatagan ako kalayaan para makapanarbaho ako sa akong gusto nga matrabaho. Sir Melvin, paunsa ka nahimong gawas no na, sir, o giunsa nimo pag-handle ang maingon nato nga second chance nga gihatag kanimo? File ko motion ng pagawas ko. Nag-bill ko sa korte. Pinagi sa pagtabang sa akong mga ginikanan o sa abogado. Akong gibati, sir, kalipay nga natagaan ako second chance nga makagawas ko. O nagpasalamat ako sa Allah, sa Ginoo. Nagkagawas ko ng ko liberty. Sir, unsa pud ang trabaho nga imuhang nasudlan human ka na priso? O wala ba kini nahimong babag sa imuhang pag-apply og trabaho? Welder, sir, nag-apply ko welder. Ay dati naman kong OFW sa wala ko na priso. Start ko pagka-OFW 2012. Wala man nahimong babag, sir. Wala man ako dagani ang kaso. Ako man siyang giatubang. Wala ko gilarga nga dili maklear akong kaso. Pinagi sa parol and provision, tagaan ko nila travel permit nga makagawas sa buwal. Akong pasalamat sa kanila nga ila kong natabangan o nihayag ang akong kaugmaon, sir. Ako ng kausapan karon sa kinabuhi. Sir Melvin, unsay nagtulak kanimo o nahimong inspirasyon nimo aron nga mobalik ka sa saktong dalan? Ang akong pamilya, sir, ang akong ginikanan kay ako'y mga igsoon, ang inahan, na akong pagkatabangan, na bisag ginagmay ang akong tabang, at least nga kinasing-kasing akong pagtabang kanila. E dako na siyang grasya sa Ginoo nga ikaw magtabang kasi mong ginikanan ng mga igsoon. Karon, sir, kamusta na imuhang kahimtang ug ang imuhang pamilya? Karon, sir, malipayon man, sir, bisag nakagtukog layong sa laing nasod sa Saudi. Balik na ako, kaya mong kung nila pasagdi, nilaya pong kung di timan, karon na usa mi sa balay. Lisod gyud ang prisuhan pagapuyan, sir, kay una puro pader imong makita o ngit-ngit gyud imong kaugmaon sa prisuhan. Karon nga nakagawas na ako, sir, lahi ra gyud sa malaya, kanang masarap talagang pamumuhay sa maging malaya. Malubilo nimong pamilya, makauban nimong mga pamilya. Lastly, sir, unsa imong leksyon nga natun-an sa imong experience nga napriso ka? Og sir, unsa pod imong mensahe sa paglaom sa mga susama nimo nga kanhing PDL ug katong mga naapasab sa sulod karon?
Ako lang minsay sa inyo mga brad na isip sama ka na ako nga dating bilanggo. Magampo lang yapon kita sa Ginoo sa Allah na adunay dili ato wadon natong paglaom nga makagawas kita o binuutan kita sa sulod. Kay lisod gyud ang kinabuhi sa preso. Wala kay freedom, wala kay kalayaan. Daghang kayong salamat Sir Melvin sa imuhang oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imuhang istorya. Amping pirmi sir. Salamat po sir. God bless you.